Okay, ang ihatag manok Bisaya, no? Ito ang iprepara sa itong bisita, magisunan ko. Okay. Sabaw sa manok Bisaya. May kapayas sa lamiay. Tiil. Pako. Belugarin ko na gamay. Agay. Ginagmay ito ha, pistahan natin. Ginagmay ra kay Way Kwan. Ay, kita. Okay. Sige, dinhi mo sa una. Kanin na kasi una. Kapan beleksyon. Okay. Siri. Shout out. Shout out ni Ri Kwan. Sige, shout out ni mo Ri. Shout out.